Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga-Buhisan, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga. Ayan. Babe, tulo naman kita katuig. Unsa ka kung magpakasal na ta at magbuhat na taga tong baby? May problema na ko ang pagpakasal, babe. Pero, babe, di ko gusto nga mag-baby na ta nga di pa ta andam financially. Maproblema ko niya tas gata sa bata, sa diaper, o sa uban pa niyang panginhanglan. Ay, mapangitaan naman kung nagpaagi ba? Sumabitaw ako. Nakaya man ako ang pagpadako ni Inday nga ako rang usa. Nawa tong animal na kong ex. Babe, samtang wa pa'y problema, ikay lang mo natakot. Di ko gusto nga maglisod-lisod ang atong anak. Ay, ikaw, good. Sige, magpaabot ko kung kano sa kaandam. Unsay magpaabot ko taon, uy. Pwede na mahimo, uy. Dili pa man si Andam, ma. Oh, Pwede ang pangutan kung kanus apagka siya andam. Nasa niya mao mag-indikahan. ga di. Naunsa na Pero pirming nagtali. Wala mari, Di mo na makapaabot. tubag ako. Kanus apa man siya andaman. Huwag hangtod kanus ka magpaabot ha. Wa sa ko kay Pao pa. Iyaw mo na. ron. Naunsa na ba na? Kuningon ana naman lang gani di ay. Mas maayo pa og magbuhat mo ay. Pa. Mulakaw na lang ko eh. Grabe sa kapurado Malagi ba? Moabot ramang gidunay ana ba? Total, nakita ba nila nga pinangga og love kay nako ilang anak. Kuan tingali bay. Tingali bag naniguro lang sila ba nga di nimo biyaan nilang anak ba? Swerte na biya kayo nimo sila bay kay gidawat yapon nimo si Marie bisag naa na siya anak daan. Ug pinangga gigay nimo si Inday. Gitrataran po nako siya bay nga sama sa kaugalingon akong anak. Ingon ana nako sila kamahal o kapinangga. Unya bay, unsa may plano nimo ron ha? Upsa, imo pagasla si Marie. Opa, Anda mo naman kak. Sigurado naman yung kakang musur ka ng butanga. Di mo na naon unang mayo, anak. tinuod ba? Di pa gid ko andam. Pero di ko ganahan nga naidaghang storya. Nak, dili ra ba ingon niya na kadali ang kabinyuon. Pero kung mao gini gusto mo, ug sigurado na gyud ka. Sige, suportahan ka na mo. Salamat pa. Salamat, babe. Unsa may nindot ka nga motive, ana, no? Mang-invite ko sa ko mga friends gidayon, ana, babe. Ay, kinahanglan day nga mag-bridal shower sa mi, babe. Baby, kalma lang. Oh. Ang ako ang plano kay civil wedding lang. Ang importante nga, makasal ta. O mahatagan na to assurance sila sa mama ug papa nimo nga dili yun ta mo pasagdan. Ha? Uy, pero dili man siguro mo sugot sila sa mama, ana, babe. Ha? Ikaw sarabi ako kaslon. O gusto na mo nga bongga gid ang kasal. Di lang sa taana, babe. Kay, wa po tayo kurata. Please, babe. Ayaw ka bala ka? Mangita mi paagi, ana. Ha? O, unsam sa kung ipaagi ninyo?
Unsa? Mangutang og dako para lang anak, tita? Uy, ayaw pag-ingon og lang. Kaimportante kay na nga adlaw sa akong anak. Ayaw kog ing na nga mantiniran lang nimong akong anak. Sige, tita. Kung unsay gusto ninyo, mao'y matuman. Kumusta ang kinabuhis minyo? Ginagmay nga problema pero kaya pa man. Iyan, Oh, hain si Marie, ha? napay gilakaw. Nga naman. Paadto siya sa amo. Kay makigistorya akong bana niya. Bahin sa utak. Kay kung dili ko no siya mo adto, mag-abot na lang ko mo sa barangay. Unsa? Dili ako may nangutang anak, uy. Kang mama man na. Kauban na atong giutang niya para sa atong kasal. Ato na lang, babe. Ato ba nga ninyo inyong mga gipangutangan? Kay, di lang kausa lang ni nahitabo. Ubay-ubay na gid ang nangita ninyo. Bahala sila, uy. Mari. Makita sa siyang kahimtang ba eh? Maamong hinong ka, anak? Lagi, bay. Ikapoy na ba gid ko, bay? Bagubagan ni mini naminyo pero murag dagka na kay problema nga niabot. Bay. Ambot kung makaantos pa baka ko ining among sitwasyon, bay. Kung sa mo gani, mas mayo pag dangon na rin namo. Unsa? Makigbuwag ka? O mare, kuha naman ko makasabot sa atong pagpuyo. Napay ginikana ni mo nga ngilad kay batasan. Aw, kung mo ni ganahan mo, sige. Magbuwag ta. Mao na bitaw na akong giingon ni mo dong. Usaon nga wa ka man gyud magpapugongkod. Nagigminyo ka man gyud ni Marie. Tuo, mugod ko pa nga. Kung pakaslan ako siya, wala ko'y problema sa ginikanan ni Marie. Pero mas ni grabe man hinuon. Ay, pastilan. Nangita lang yun mong problema. Sige na lang ba? Ang importante na ko nga nakalingkawas na ko niya. Kaysa tinuod ang sa akong nabantayan ni Marie. Murag ni gawas naman yun ang tinuod niyang kolor. Nakita na ko kung unsang klasiya silang pamilya. Ina. Ringawan ang imong kaugulingon nak. Ipayon kay ka na? Siyempre, bay. Malipain kay ko sukad nga nagkaila ming angel, bay. Maong salamat kay ni mo, bay, nga. Gidani mo siya katong nang laag daron magkailag mi. Kaya ba man ko nga makauyon gid kaniya. Oh, ito na. Anong nanawag na siya? Hello, Marie? Iyan, mag-istorya ta. Ari ako sa bahay karon dayon. Importante kaayo. O, unsa man na?
Mabdos ko. Unsa? Pero ayaw ka pala ka. Igor ati kang gipahibaw kay ikaw ba may amahan ani. Suportahan di ka, Marie. Ihatag na ko ang tanang panginahalan sa bata. Oh, mao pa. Mabdos imong asawa? Ex na lang, mahal. Nya. Nalipay ka. Ang tinuod, wa ko malipay nga na mabdo siya. Pero nalipay ko kay nanam ko'y umaabot nga anak. Mahal, di mo kakamubiyan ako. Dili iyan. Dawat ka. Bisag mo'y umaabot na ka man na. Salamat, Angel. Niya mayroon ni Marie sa ospital, mahal. Karoon na mo mahibawan ang gender sa bata. Excited na ko nga mahibaw. Maayo hinuon, mahal. Sige, balitain niya dayon ko, ha? I love you. I love you too. Lucky? Yes! Lucky ang akong anak! Maring salamat. For sure, liwat kayo ni Nimo iyan. Og nahibaw ko nga laki gyud ba imong ganahan. Oh, anak, excited na kay kung makakita ni mo. Ay, anak. Miyan na si Papa. Nakikita na gid ko ni mo. Liwat kayo Nimo iyan. Oh, Marie, salamat kayo. Huwag kabutang nga na akong kalipay. Mag-send ko picture ni Angel. Ano ni si Angel? Di naman mo reply. Di na salmusin sa akong mga chat. Ako siyang sige tawag mi. Di na ko undangan hangtod mutubag siya. Unsa man? Oh, mahal? Nga naman ka? Ay nakog sa muka iyan. Please, undango na ni nato. Mas may pag magbalik mo si mong asawa. Sorry, pero di na ko magtawat nga may anak ka na. Angel. Hindi mapili. Nasakitan gid ko sa gibuhat ni Angel diri ako. Tinudan na gid unta ang akong intensyon niya. Pero dili sa nako siya mapugos kung di gyud niya madawat nga may anak nako. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power, RMN.